sukat sa tawag kang Abraham, ngadto sa yutang saad sa kaluwasan, sa kalayo ug baha, sa kasakit ug luha. Ang iyang mahigugmaon nga gugma magapadayon pa. Sa dihang sila nasayop ug nahimula, iya silang gidani pabalik sa kaluwas. Bisan sila nakalimot, siya nagpabiling mayong magbalantay, nga kanunay mo laki. O Israel, dili ka nag-inusara, ang gugma ni Yahweh mao ang imong puloy-anan. Sa tanang kaliwatan ang iyang pulong tinud, ang iyang pakigsa at magapadayon sa walay katapusan. Sa pagkabihag ug kasub-anan, sa paglaom nga mibalik, sa matag gabi may bag-ong buntag nga mosidlak, ang balaan magatuman sa tanang saad. Ang iyang pagkamatinud anon buhi sa tanang panahon, sama sa mga bituon ang iyang gugma dili mawala. Sama sa balas sa dagat ang saad niya way katapusan. Bisan ng mga bukid matumba ug gingharian mga hanaw, ang gugma ni Yahweh dili gayud mapukan. O Israel, tindog ug awita ang pagdayeg, Yahweh naggahari sa walay katapusang adlaw, walay katapusang gugma, lig-on ug tinuod. Ang iyang kasing-kasing magapadayon alang kanimo.